Dari ka ma-assign sa Mindanao. Nagasunod? Wala ko nag-vlog ha na, ana. Wala. Gusto lang saan mo. Hangit siya guys. Now, look at our dalan. Nabi ka ba toon, bes? Magpay tani. Oh, kaya na, bes. Hindi mag-alik-alik. Ay, ma-enjoy na lang ka, no? I-enjoy na lang yun ni ang mga sakripisyo, sacrifices sa mga teachers. Kung palit pag niyo din rin, okay. Ara. Ningkamot si Dudoy. O siya. And here we go. Ako po. Waka na mahaw? Pauna sana sila eh. Kaya ako nga i-vlog sa ning dire. Nice kayong view. Musta man? Teka, sunod mo ta. Motor. Fogya! Tanaw ta dire, guys. Nara. Tsada kayo siya, guys, oh. Oh, lasang na rin na dira. Welcome to Mindanao. Best, gihang ako. Bisag ako nag-drive. Saligid, ginakon. Ano ya? Nag-Christopher Martin, gapon eh? Kung sa man eh? I-vlog ko na niya. Mag-gurabelas na ko? Sakay na ko? O, laban lang. Bigta niyo. Oh, di ko kang ginawas mga tigulang. Chikik. Puya, oy. Abang dalan. Dito. Kaya, May pag nagbaklen, kabahuwa ay. ba? Go, Besh! Woohoo! Saan niya man yung paniwang? Damay. Uy! Ako na yung ligid, bay. Papakit yung ligid. Jesus! Ako po niya sa napagpe. Ano naman? Ayaw nyo nga, nataga-tumba. Bahala ka niya. Akong ingron. Sige lang, good. Hinahinay ka mas ta. Ay, pwede mo din ko video mo. Oh, video na ko. Sige. Magkita sa natandaan din sa photo. Sa una, gidwa pa, nagipahinahan. Grabe kini kalawom. Kabot sa akong ulo ang pisik. Ready na ka? Tanaw ang dalan. Tanaw saan to? Kani. Oh. Taya pa ako sa iyo. Amang ko, ating kadalan mo. Dalan nga may tae. Naka. Ipag yun. Ano, pa na yung mga batoon? Pa na yung batoon sa una. Tapos pag yun na siya. Kaya na, Besh? Thank you, Lord. Unsa ka na eh? Unsa ka, Besh? Ay, ba siya kay jaging-jagingan nata? Ah. Eh, aman pa ni man to. Uy, to ko maasahin na. Dawaton na gayon. Labi! Ari ka kaya ha. Labi! Dapat pag-antos kayo sa sakripisyo kayo. Lahi kay man. Meron man ay baka din sa dalan daw na kapaningkamot kaya ano, makatudlo daan daw para ha. Mubukad ang mubukad. Bukad ang ilong, bukad ang maoy bukad. Budaan naman. Napudaan na kayo. Gago, Dani kayo makauma. makauma ba eh? Makauma kaya ta sa lagaan. Sa lagaan ka. Ay nara. Dinid Mga man tao. Dinid man area sa Malando. Adi ay. Oh, nautro sa taglag. Grabe ng mga dalan diri. Diri sayon. Sayon, ang uyab kalungaton. Uy, dan look siya kong kaulan ha. Ta
Mahanoy. Anay kayo. Mana kayo Kakaon sa dalan, I mean, isa. Ay, masalam. Yes, dalan din ni Madakos, isa. Kuna kay makapa. Hinay kira, hinay. Kuna kay makapapugi-pugi din ni. Hinay gani. Malandog. Ay, masalam. Malandog sa kalsada. Kay. Sa dalan dahil ina, yan may tanggaranan. Dalan kung gabi ka eh. Hindi kayo yung patay agi na. Mahadagit na. Dalan dahil na. Yung malamig ako. Lakit, wala na yung break ako. Pagtarong. Ay, masalam. Ay, masalam. Hinay lang, hinay. Lulu, huy! Hoy! Kaya maning dungan ta makabungi. Pag-ayusig kong dalagin ka diba. Ikaw na mabungit niya. Dua ka teacher. Dalagin bin na. Nasugod na. Dua ka teacher nang bungi sa kadanog sa dalan.